Contingent number 3 from Barangay San Miguel. Sigon sa unang panahon, usa ang pagpano sa pinakaunang matang sa pagpangista. Maukini ang tradisyon nga pamaagi sa pagpanagat kung diin mo gamit og usa ka klase sa suga nga gitawag og Petromax. Ang kahayag nga nagikan sa maong suga mao'y naghatag og kahayag sa matag mananagat sa kaniadtong panahon. Ang suga niini nahimong danag taliwa sa kangit-ngit sa kadagatan. Usa kini kakabilin nga gipasapasan na sa matag henerasyon gikan sa mga katigalungan hangtod sa mga kabataan karon. Ang paghatag og bili sa tradisyon og pagpano sama sa paghatag og pasidungog sa atong mga mananagat. Sa paglabay sa modernong panahon, hinaot nga ang kahayag sa matagpano magpabiling maghatag og danag og mahimong simbolo sa kadasig nga maghatag og asenso sa atong kinabuhi. Ang pagpano usa ka kulturang Cordovanhon angay kini natong ampingan og ipadayon. Sigun sa unang panahon, usa ang pagpano sa pinakaunang matang sa pagpangisda. Mao kini ang tradisyonal nga pamaagi sa pagpanagat, kundiin mugamit og usa ka klase nga suga nga gitawag og Petromax. Ang pagpano usa ka kulturang Cordovanhon angay nato kini ang pingan og ipadayon. Mga kaisunan kong Cordovanhon, mapasigarbuhon akong idalit kaninyo ang halad, pahinungod o pasalamat. Ang pagpano, suga sa kinabuhi, gikan sa Barangay San Miguel. Ladies and gentlemen, contingent number 3, Barangay San Miguel of Barangay San Miguel. Ang pagpano usa ka kulturang Cordovanhon angay nato kini ang pingan og ipadayon.
Daghang salamat contingent number 3, Banay San Miguel of Barangay San Miguel.